Gipaniguro sa Cebu City Police Office nga mapatuman ang kahapsay kalinaw sa pagsugat sa bag-ong tuig. Usa sa gitutukan ang New Year Countdown Ball Drop sa Cebu City LGU nga ipihigayon sa South Road Properties kon SRP. Sa irantang detalye, pinaagi ni ining report. Sa ikaduha ka tuig nga pagpahigayon sa New Year Countdown Ball Drop and Crown Rise sa SRP, gipaniguro sa Cebu City Police Office nga mamahimong hapsay ug malinawon kini. Sugdan ang kalihukan alas 8 pas gabi binagi sa nakaniya pre-New Year activities apan sayo nga ipakatap ang mga pulis sa dapit. Sa pagkakaroonhan ay na ang security deployment sa kapulisan sa venue sa kalihukan. Adunay 63 ka mga security personnel gikan sa regional headquarter nga i-augment. Kahinumduman nga nahimong mabulukon ang pagsugat sa tuig 2023 sa dakbayan sa Sugbo diin gideklarar sa LGU ang pagkalingkawas gikan sa COVID. Yung focus ng deployment natin aside doon sa activity doon sa SRP ay mayroon pa rin tayong mga beat patrollers doon sa may Colon area. Mayroon tayong mga personnel na naka-deploy doon sa bus terminals at saka sa seaports area. Samtang subling pahimangno ni Police Colonel Erinio Dalugdog, ang direktor sa CCPO nga gidili ang pagpabuto sa kusog nga matang sa firecrackers aron dili makamugna og kadaot sa mga tao. Higpit usab nga gidili ang pagpabuto og mga armas ug ang pag-inom sa ilimno makahubog sa mga pulis. Although wala namang directive pa coming from the national headquarters na mayroong muzzle tipping, pero siguro pinipresume niyan ng higher command na lahat ng ating mga kapulisan dito sa Cebu City ay or Region 7 ay responsible. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.